Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Lunes og pitsa uno na buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Ayan na kita sa Beer Months mga higala. Straight to the point. Kaninang kadlawon makigalaan si kasamang Arnold Bustamante, kasamang Ken Galinia, Idol Buike, ha? Nagpatukar na mahigala sa mga tukar sa Pasko. Ayay, nitingog na si Jose Marichan. Nitingog na ang mga tukar sa Pasko. Og kinini ang samtang nagsingabot ang Pasko. Atong tagagpagtagad kay ni aman sad ni mga higalang kahimtang sa panahon. Sige manggawan-uwan. So, di kamalikayan, mahinumduman yun nato ang mga pagwanuan, mga pagbabaha, o ingon man higalang flood control project. Apektado yung pinaskuhan gikan sa mga kontraktor. Atong pagtagad robutagas sa banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kani all low pressure area gimonitor sa pag-asa sod sa Philippine Area of Responsibility. Og nahimutang sa Luzon adunay low nga tsansa hinoon nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Pero kana god why tsansa o hinay ang tsansa nga mahimo mahigalang musaka ang kategori. Ang problema ang uwan man god. Unya kung muuwan, mubaha. O mubaha, mahinumdum ta sa flood control project. Kaya pagtagad lubon tagas tuman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dini sa ato, doon ay nahitabo mahigala nga sunog sa may Paseo Arsina Street, Santa Ana, Barangay Labangon, karong kadlawon. O didanyos kini sa usa ka hardware, usa ka balay, mga balay, usa ka motor o duha ka mga sakyanan. Straight to the point. Atong haon sa bandugang paghisgot-hisgot labot ani mga suking tigpaminaw. Samtang sa laing bahin ang atong pagpadayon paghisgot. Kaya niadtong milabay nga Biyernes, may deliver man mahigala si Governor Pam Baricuatro sa iyang State of the Province address. Ato ning hisgutan og padayon mga kigalaan. O gisaysay ditong Pam Baricuatro mahigala ang tinuod nga kahimtang sa probinsya sa Sugbo. Ato ning hatagag pagtagad mga suking tigpaminaw kay yang gisaysay og sa ako nagiingon may galaan nindot nga paminawon kadtong maong State of the Province address ato kanang ipabati unya og dugang mga higala og unya iyang gisaysay dito og iyang giingnan ang mga board members mga higala anindot nga statement og kinini ang atong paminawon unya kung mao ba gito mahigala ang exact nga basta ko nahimduman miingon siya nga I don't expect you to love me but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Nindot nga statement mga sukid dig paminaw. Wa ko magdahom nga kamo mahigugman ako. Apan nagdahom ko nga inyong higugmaon ang inyong mga konstituente. Straight to the point. Ngano man anindot mga higala ning direksyon ni Governor Pam Baricuatro nga mao ang pataas sa level sa ato mga hospitals, pag-improve sa services sa mga hospitals kana kaayuhan alang sa konstituente sa matag board member. Straight to the point. Ato mga higalang panghinaot nga kining mao mga board member ayaw ninyo gigugmaas Pam Baricuatro pero lingian ninyo ang inyong mga konstituente nga sila maoy nanginahanglan ni ana ha. Straight to the point. Nya ato mahigalang hisgutan diri sa kahanginan kinsa unya kining mga board members ha nga nahigugma sa mga konstituente pinagi sa pagsuporta sa mga programa ni Governor Pam Baricuatro nga alang mga higala sa mga tao. Straight to the point. point. Kay kini mahigala mga hospitals klaro man na. Ha? Ang ato may gala real talk ning ato
nga sa panahon ni Gobernador Gwen Garcia, ang atong mga hospitals, tiyan mo na ha, it is a fact nga ang probinsya mahigala mang-hire og doktor ipaagi kontraktual. Factual ka na. Dili ka na bakak na. Kay lisod ba kayo mahigala nga nagbagulbol matod pa, nagbagulbol kuno si Gwen. Nagbagulbol si Gwen sa SUPA mahigala, State of the Province Address ni Pam. Kini iya mahigala atong klarohon lang. Mabitaw na nga kini ni ang Department of Health kana factual na. Gipaubos ang level mahigala sa mga hospitals na himong infirmary na lang. Ngano man wa na may mga doctors, wa may mga nurses. O karon mahigala si Pam 4 nag-hire og mga doctors, nag-hire og mga nurses i-deploy sa mga hospitals. Straight to the point. Kana factual na. Dili na to ilad-ilaron ang mga Subuanon. Klaro na. Unsa may priority ni Gwen? Suroy-suroy Sugbo, bahalag ang mga hospitals mahigala, bahalag wa na yung mga medisina, bahalag nagkalandrakas sa niya, basta niyang suroy-suroy Sugbo ang kiat-kiat ni Gwen. Maogyoy giuna mga higala. Ang suroy-suroy Sugbo, pasigarbo sa Sugbo, o doon na pa'y hapitanan sa Sugbo. Aron lang yun nga magtukod-tukod mahigalang infrastructure nga. Ibaw na ba itaba sa project bida. Naaman gid na mahigala mga SOP. Naaman na mahigala matod pa. Mo'y naandan. Nga doon ay project, doon ay SOP. Matod pa. Nga mo'y naandan sa gobyerno. Straight to the point. point. Na mga higala, tag 6 million ang kada usa. Niya ng hapitanan sa Sugbo. Unya, pag adto pa mga kaigalaan sa hapitanan sa Sugbo, way gamit. Narang building. White elephant na Gusto mahigala kang muso dito mingon. Alamam, sir, tangkar ba? Kuan ra ba na sir, gikandaduhan? Naay mga hapitanan sa Sugbo nga gikandaduhan. Unsa may gamit ana? So ang imo lang nga matukod kunuhay nga naay hapitanan sa Sugbo. Nigawas ang kwarta nga 6 million kada hapitanan sa Sugbo. Dili pa na mauha kay counterpart pa na mahigala doon na pa'y counterpart ana ang iyang anak kunuhay nga maoy tourism secretary nga si Cristina Garcia Flasco. Straight to the point. Nagkasinabot ang inahanog ang anak. Taro mo tagan tanig pagtagad sa tubuan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang hapitanan Sugbo. Sa hapitanan Sugbo kay kuno ang mga turista mo hapit dito. Unsa man? Mangapi, magkapi-kapi ka ng mga turista. Unya doon na pa mahigala hapitanan sa Sugbo nga dili hapitanan day. Inday ken. Gitukod dito sa usa ka lugar nga tuyuonon ba? Bahala na lang og dili hapitanan basta kay matukod lang niya ang hapitanan. Mura ni mahigala katong fertilizer scam. Nga bisan manghigala way basakan nakadawat og fertilizer budget. Ato lang ning agi katawa-katawa ha. Usa may hapitanan? Imong ibutang hapitanan na nga tuyuonon man. Kay tungod sa iyang priority nga suroy-suroy, sa iyang priority nga pasigarbo, so iyang mahigalang suroy-suroy Sugbo, iyang ipatuyo og hapit dito, Kana mga turista lahi man og katuyuan gusto man mutan-aw mahigala. Kini ni ang mutan-aw na sa mga tourist spots dinhi sa ato. Dili na magkuanoy, hapit-hapitanan. Aron lang yun nga magawas ang kwarta nga legitimate kunuhay nga pagkagawas sa kwarta. Ato ni tagad pagtagad rubutaga sa tububan usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Igo na lang sa pagbagulbol si Gwen Garcia matod pa. Pagulbol kuno si Gwen mga higala sa State of the Province Address ni Pam 4. Kutob ka lang sa pagbagulbol diha. Kay naa may ebidensya. Klaro man back up by evidence man kang Pam nga mga gipanulti. Kana mga hospitals nga wa nimo matiman. Klaro man na kayo mga sugid tigpabinaw. Kanang wiwi og popo diha sa terminal unsa man na? Gwen. Straight to the point. Sa kabain taon. Aron mo taga, unya back up gihapon sa ebidensya nga ang probinsya sa Sugbo utangan di ay. Utangan sa mga kontraktor og 1 billion kapin ang utang. Ato ni hatagag pagtagad sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya unsa ka lutaw? Nabagulbol kuno si Gwen, nya si Pam kinahanglan kuno mag-study, studies mo kagaral. Kanang imong 25 billion nga budget sa usa ka tuig. Kahibaw ka nga ang income sa probinsya 9 billion ra ang imong budget, 25 billion bloated kayo. Tarong bagod na.
Buwintahan ng kang Pambari 4, 9 billion ang ma-income sa Kapitolyo sa katuig. Ang iyang budget ni Pam pila 10 billion. 10 to 11 billion naradihan dapita. At least duol-duol ra mga sugitig paminaw. Ang iya 25 billion. bisag kinsa nga inahan, bisag kinsa nga asawa nga maoy nagbudget sa kwarta sa panimalay, bisag kinsa nga bana, bisag kinsa nga amahan nga magbudget ka, ngimong sweldo panalitan kada buwan. Ani ha? Ang sweldo nimo 9,000 lang. Pag budget kutob anang 9,000. Dili kay magbudget kag 25,000 nga imong sweldo 9,000 ra. Simple kay na nga atong una-unaon oy. Unsa ka guning taon Gwen? Ato ni pagtagad ron mahigala sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. So ang budget ni Gwen Garcia nga ang iyang budget ni Gwen nga 25 billion karon gipausa ni Pam 11 billion. Dako kayo gawa ra katunga ang kang Pam gani nga budget. Ang question ron, mo approve ba ang provincial board? Mo na atong suktunonon. I-approve gani mo sa 25 billion nga drawing ra sa hunahuna ni Gwen. Mura to si Gwen mahigala writer ba nga kining inyong nadungog kining akong budget mugna lang sa hunahuna sa gobernador. So karon kini realistic man ang budget karon ni Pam nga 11 billion. Mas realistic na mga sukid di paminaw ikumpara nimo 25 billion. Straight to the point. Ang proposed budget ni Pambari 4 alang sa 2026 11 billion. Ang kangguin mahigala 25 billion. Anha na to makita mga higala ang mga board members onya no sa ilang deliberation onya ini budget. O gamo na ingon si Pambari 4 mahigala, wa ko mag-expect nga mahigugma mo nako. I don't expect you to love me, but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Nindot ka na nga statement mahigala sa akong pagpaminaw sa speech kanal pick up na ko na dayon nga statement ni Pambari 4 makapanimbaot sa balhibo mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Ato ni pagtagad sa buwan sabi ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni ay pulis nga nagmaoy sad mga higala ha. Nasay ni sa Talisay nagmaoy naniun og armas didto sa Buangan sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Naga. Straight to the point. Ang maong pulis na priso karon sa Naga Police Station. Sabay nagkaon ni mga pulis mahigala nga nagmaoy man ato ipakita ron video karon nga taon mga higala ha. Sabay nagkaon ani niya. Samtang sa laing bahin DPWH Secretary Manuel Bunuan ayay nadutlan na gid taon mga higala sa mga komentaryo sa publiko o ang atong komentaryo nadutlan na gid taon. Finally mahigala si Secretary Manuel Bunuan ni resign na gid taon sa katunglanan. Epektibo karong adlaw September 1 epektibo muhulip kaniya kay karon na bang adlaw mo balik na ba ang Senate Blue Ribbon Committee. Timing gyud kayo mga kaigalaan ha nagpa-interview pa sa to business di gyud ko sa resign dili gyud na igo na gyud mga higala kadugayan dutla na gyud uwaw ni-resign na gyud ni-resign na gyud og effective ra gyud dayon karon bisan effective karon September 1 ang imong resignation wa magpasabot ha nga di ka motunga sa Blue Ribbon Committee ha. Why paglangan-langan resign na pero wa magpasabot ha nga di ka motunga ha. Ay kining 545 billion nga nahanaw daw aso nawala kini nahanaw ni during your watch as DPWH Secretary. Straight to the point. Kinahanglang manubag kas publiko Secretary Manuel Bunuan. Katari pagtagad no butaga sab sa atong pamanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og samtang Senador Panfilo Ping Lacson ni butyag sa giingong extortion sa Philippine Contractors Association Board kon PICAB. Gitumbok sa senador ang usa ka insidente sa pagpangilkil gikan sa aplikante alang sa bag-o og ingon man renewal sa accreditation sa PICAB. Ang lisensya gikan sa PICAB gikinahanglan alang niadtong musulod og mga kontrata. Anang ka mga kontraktor na sa PICAB accreditation. Matod pa for sale sa BI. Matod pa ang PICAB accreditation. Straight to the point. Ini og uban pang mga iskutanan iyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado at